Namin tatog na isuka ani oh. Dami ka guys. Hello guys! For today's video guys, mo ato na punta og hunasan. Manguha tag tuyom karon manguha. Para tong andam oh. Tala na. Mamunit na. Dama sa basket oh. Ready na mi manguhag tuyom. Namala na atong hunasan. Lantawan ninyo among hunasan guys ha. Nami hunasan dito. Nasad mi hunasan dire. Kana hunasan na siya diha. Hunasan pod aning atbang sa amo ah. Muni sila kung mga kauban. Akong taga video. Dala ng basket. Sa hunasan na punta paingon. Mag-hike rami guys. Naa na mi diri oh. Mura ni among agianan. Taga tuhod ra. See? Taga tuhod ra mong tubig diri. Kaning among agianan gyud. Daplin. Charan. Mga kauban kay banhaan kaayo. Ako mga kauban kay nang hadlok manunig bahag-bahag oy. Nata karon og hunasan guys, manguha ra ta o tuyom, manguha tag tuyom kay tuang isudan, tuang itusnob og suka din ato isudan, dato ra mi sa daplin mga un oy. Ug mapuhon ra mi diri mga un sa hunasan. Kaya ako bitang mga kauban o puros mga chikiting o. Ay balat o. Dato ta ato dapit manghog tuyom dito. Dapit. Kita ani nga puti. May. Kani bitaw among hunasan diri guys, lapad kay ni Priyabuya guys. Ana ba oh? Lapad kay ni among hunasan diri guys. Diba? Open na tong guys, mangha pa taog daghan. Dili na gud guys tanawa. Lugwa na iyahang unod. Na. Charan! Magyubyub na ta guys, magyubyub. Muna niyon na mo pagkuha o tunok sa tuyong. Kung ani ang pagkuhan guys, pag-process. So yung ani guys, tanawa. So yung ani na siya ang process guys, o mawala na ito iyang mga tunok-tunok. So dali guys, atong iyabo, then mag-abrita. Uy, takot yung balat guys. Balat, yog! Balat! Gihian pa jug ko. Oh, balat! Abri tag isa ka buok. Yog! Mag-abri tag usa ka buok kung unsa jud ka kuan og daba joy unod ang tuyom o wala. Hala, muni ang unod karon guys. Ingon ani kadagko ang atong kuan guys oh, tuyom. Unod sa tuyom. Okay, dara guys. Kung kaunon. Namin tatog na isuka ani oh. Dami ka gas. Gabri pa tag isa na lang. Hala! Oh my goodness. Dagko giday siya gunod guys. Charan! Guys, ikaduha na nato giabrihan. Ani kay guys. Dili bitaw sa munasad guys, ug magkugi lang bitaw kag panghag tuyom, panghag balat, panghag kinason. Makapanood-an ra gyud. So inguna na ang kinabuhi sa mga pobre nga daplin og dagat. Nga ata guys.
Muha pa ta tala. So yung naon pagkuan guys oh, dapat duha. Kay kung ikaw ra isa ang magyub-yub lisod. So pwede ra og basket. Pwede ra ingon ana nga basket imong gamiton o ingon ana nga basket. Pero much better kung ingon ana nga sibot ang imong gamiton kay dali ra kayo maupaw ang tuyom. Dali ra kayo mawala ang iyang tunok. Di ba? Wala na siya tunok. Wala na siya. Okay, mo na niya mong mga kuha oh. So amo ning kaunon unya dito sa baybay. Kauban ni ako mga kauban nga mga banhaan kaayo bagot-butan kay ni ako mga kauban gyud. Mumuli na ang mga babies. Kuha mi sa amo ang Kuya Chris. Manguli na mi guys. Gitagwa mi sa amo Kuya Chris.